Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan so sa kaap. Maayong adlaw kaninyang tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Inday. Sa dili pa nako usubdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Thank you for loving me. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mao kanay ko sa kababay nga taga Turil, Davao del Sur. Ang atong matatampo ay dasangan nga Inday. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, pa, muskwela na ko. Sige, imong baon nga kwarta na islamisa, kuhaa lang. Oo, ma. Ayaw paglangay-langay o pauli, Inday, ha? Oo, pa. Iniguli ni mo panglugag na lang dayon para sa tong panihapon. Kay gabi na gud mi mauli sa papa ni mo. Kay amo pa tong atimanon ang gitanong nga pitsay. Oo, ma. Sige na, lakaw na. Kay basig malate ka sa imong klase. Ato lang ko sa gawas mo palit og snacks, uy. Nindot dito kay daghang kapilian. Kini niya ako, te, oh. Pila ka buok, Inday? Doha lang, te. Papalit ako, te. Oh. Hala, ka-cute sa batang lalaki nga ni palit. Ganyan. Unya, gwapo bagit siya. Unsa kay pangalan atong bata nga ako nakitaan sa? Kagwapo gid niya, uy. Ganahan gid kay ko niya. Naon sa dito, ti? Ganun imo nang gigakos og mayong unlan. Kuan man gud, Dailin. Na ako nakita ang bata dito sa eskwelahan ba? Gwapo kaayo siya. Unya, cute. Unya, na-crush ka niya. Unya, nag-imagine ka nga siyang imong gigakos. O, Day. Hala, isumbong ti ka ni mama papa ha. Ni-crush-crush na ka. Uy, crush naman na good. Dili man na uyab. Ug dili sad pwede nga mag-uyab-uyab ko kay bata pa man ko. Oh, lagi. Ayaw na kog sa muka kay matuog na ko. Dailin, humana kag luto og sudan? Humanati, nagkisara ko pitsay. Okay ra na, uy. Ang importante nga natay sudan. Oh. Hala, Noon sa kati. kana pang batang lalaki nga nagpaingon din ba? Mao man ang bataa nga akong giingon nimo. Aw, kana di ay. Pag umangkon man na sa bana ni Auntie Flora. Unsa may pangalan na niya? Joven, maldito makay ng bata ate. Mao ba? Mayo! Mayo! Sa kay tuyo anak niya. Ay, dali kay atong atuon. Unsa day imong tuyo, migo? Pwede mga yung mangga. Ha? Dili ra ba napakuhaan ng mangga? Ingon si Papa. Kamoy, good. Tulog na ka buok. Sige, migo, pagkuha lang.
Ay, patay yun ka nilang mga magpapatito. Ngayon mo siyang pakuhaon. Sige lang, good. Tulura bitaw ka buok. Kuha na ko, ha? Yan na. Nakakuha na ko. Pagpasalamat sad migo, uy. Be, hindi ko magpasalamat ni mo, eh. Be, dakog bata. Itong batignaong. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw na paghilak, ti, uy. Ang ilayo takot. Gihatagan pagmangga niya na naway pa na ako. Nya, kanaan ka ato niya. Ayaw na pag-crush-crush ato niya, ti, uy. Kalimtito sa Japan kay Maltito kay to. Ma, pa. Human naman gyud ko eskwela. Mananghid unta ko ninyo nga manarbaho ko. Hasta magkamanarbaho, Lin. Sa Davao City, ma. Ay, sa mando nga. Ato ni patrabahoon si Inday. Sige, patrabahuan na. Total, dako naman na. Salamat ninyo, ma, pa. Salamat in taon kay nakasodan kog trabaho din sa Davao City. Magbinutan lang gyud ko dinhi aron magdugay ko. Dali aras panahon, uy. Duha naman di ko katuig dinhi sa kong gitrabahuan. Mananghit ko sa kong boss nga mupauli ko sa amo. Kay gimingaw na ko nilang mamagpapa. Ay, salamat intaw nga na ako nakagpauli, Inday. Ayaw nga na uli na kayo. Una kayo ko ni mapa. Nakitiwa ka nga wa. Gimingaw, uy. Tuday na di ko'y danga pa sa lubong ninyo. Kini, may nindot na ipasalong. Pwede ka magsaman ba, ti? Anya na ko mabalik dayo, uy. Mubaway sa mapakawan. Ay, ti, nabi ng regards ni mo. Kinsa man? Si Joven. Kinsa man na? Hello, si Oti, nakalimot ng Joven. Katubang imong crush. Nga, bata sa una. Katong bata nga maldito? Oh, God. Iya makang nakitaan nga naabot ka. Maong ng regards sa nimo. Ay da, pasag dito, uy. Dili ko ganahan nato niya. Hinawayon. Ay, salamat. Nakapangumpra na gid ko. Maglakaw na lang ko, aron makatipid ko. Kay lisura na ba kayong pangitaon sa kwarta ron, uy. Ako lang katabangan sa dani mong kinumpra, day. Kinsa man ka? Ako bitaw ni si Joven. Katong bata nga maldito o ginawayon? Sa una ra to, eh. Pero di na karon. Ambi na kinumpra ni mo, be. Ako'y dana. Salamat sa imong pagtabang nako, ha, Joven. Salamat pag na siya, nga gamay ra kinang butanga. Mubalik unya ko din sa inyo, ha? Nga naman? Mamisita ko nimo. Ha? Ti, nanay mong bisita. Kinsang bisita, ha? Sus, ati baya. Pawawa pa mahibaw. Bisag nagpaabot gina siya. Kinsa lagi? Si Joven. Salamat ay nga nagkikatubang ka na ko. Unsa day mo tuyo nako, Joven? Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa, day. I love you. Joven. Muna itinawad. Nakagusto ko nimo.
Nakagusto ka ini dakog mata? Ah. Itom? Ah. Yabati pagyugnaw? Ha? Imo ka dahil gidibdib ang akong giingon mo sa una? Dili ko mahimong malimot sa imong pagpanaway nako, Juven. Ayaw na to gisgot tiyo. Kaya mga bata pa mo dato. Pag-usap ba, dako na kayo ang imong kausaban nun. Guwapa ka na kayo. Juven, May chance ka kunin mo, dahi. bitaw, uy. Mutugan na lang ko ni Mus tinuod, ha? Crush man kayo ti ka sa una. Ah, tinood? Lagi. Pero, maldito man ka. Maunang, ako na lang kang ikalimtan. Hindi karon yan kita tagbalik. Yan, mga dagko na ta. Ang sa may mga feelings. Bisag uwaw kay babae, pero... Ako ang kunon nga naapaghihapon ang akong feelings para ni... Ako mauna nga. Nga nung paantuson pa man na to ang atong kaugalingon. Saktan ako. O niya akong sugton ti ka. Dili na ko ni mo binuangan. Dili day. Kay love ta kay ka. Anya, ansa man, kita na. Sige na lang, uy. O, Joven, uyab na ta. Salamat, Inday. I love you, Inday. I love you too, Joven. It's hard for me to see the things. Wa ko magtuo nga ang batang lalaki nga ako nagustuhan sa gamay pa ko. Manguyab di ay nako. Sa pagkakaroon, nag-ipon mi ni Joven. Og may duha na mi kaanak. Wa ko magmahay kay pinangga man kaayo ko niya. Dini na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao may higalan kaagi ni Inday nga taga Turil, Davao del Sur. Uban sa awit nga pangayo, awit nga naglan. Thank you for loving me. Kaagi gibata no do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala, mga sukinti paminaw. Kinasing-kasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanuan handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod ngayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw.